Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyae ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Sa nagpanuigon 75 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo alang kang Timoteo. Mga igsoon, pakig-ambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus, sukad pa sa sinugdanan. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang nawong misanag sama sa adlaw ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tolda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nanglugsong sila sa bukid, gipasidad-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tawo.